And may hapon, Captain Talina, sir, no? So, sir, adunay napalagahan nga patayng lawas diya sa may barangay Kasinglot. Sir, pwede ba rin minimo sa isayan kung unsa gyud ang inyong nasaksyan dito pag-abot niyo, sir? May hapon usab, no? Sa atong tanan, labi na sa itong mga suwingting paminaw. So, gani abuntag, mga around 7:45, no? Kaya natay na dawat nga tawag gikan sa itong concerned citizen. Na sila nakita, nakaplagan nga patayng lawas diya sa Purok 1, Kasinglot, diri sa Taguluan. So, diha atong personahe sa Taguluan Municipal Police Station. Of course, kauban sa itong hepe nga si Police Major Renz Marion Serrano. Diadto no sa lugar to verify the veracity of report. Then diha atong nakita no kauban sa atong investigador nga si Mrs. Gilagoy nga ang patayng lawas is kuan na siya decompose no ba baga mga estimated mga 2 days na ang pagkadugta sa lawas. Then later on atong na-identify nga si Victoriano Momo Torrio, 39 anyos. Single na siya, way trabaho. Then usa po ka residente dito sa Purok 1, Kasinglot ning munisipyo. So base sa atong interview nun, hinabi nato itong mga silingan nila yang kining igsuon nga kini si Torrio is kuandon siya last nakita mga 2 days ago nagpalit siya ilimnon kini si accordingly kini si Saturnino dito siya nakita nga nagpalit og tanduay, then after ana inom na ba. So as a sa tawag initial report atong nakuan is natural death lang siya. Kay ang tanaw na mo sa investigador wala man siya ay foul play, wala po siya ay samad dinunggaban o unsa ba diha, wala po nawala siyang balay kay kini ang balay is marag kuan ra bitaw gamay ra kay marag kubo-kubo nga pag abri mo sa pertahan katri na largo dito na po siya nahigda. So wala po nawala siyang magamit nga sign nga ikawatan, then as ato pagpaginabi po dito sa mga silingan sa mga kaparintihan wala mo po ni siya ay kanang nakontra or previously nga threat nga nadawat. So after na gitawagan nato tong punerarya diri sa Everlasting Peace Funeral Homes. Magpadala nato siya dito. So karon ang putang lawas na dito sa ilang buhatan. Ayun sir, gikabutyag no nga adunay droga nga nakita ilalom siya ulan, tinuod ba ni sir? Kana siya is wala siya ikwan, walay nakita nga gani alleged nga droga, wala as in wala po natural death ra siya. Most probably sa kining lalaki mo gidis sige nung ba taga-adlaw daw po may ingon siya masilingan og kawayang kaparintihan. So way buas siguro nga pag-inom. Then previous po na way back mga history niya is na siya experience ba nga shortness of breath daw. Na siya bati ba before na nahitabo. Na istorya po na niya siya kainom kung no ay. So gikabutyag nga nani siya past nga case nung tungod sa ginadili nga droga. Tinuod ba ni sir? Kana ma'am, amo pang tanawang record pero check pa na mo sa tong siras. Pero so far ma'am sa initial investigation wala siya na-involve ba ni. So ang inyo lang investigasyon sir nga basin og tungod sa pag-inom-inom. Yes ma'am. Base po sa itong pag-inabi sa silingan is kuha na ginaw hinginom. Kini nga pan. Wala na po yung plano ang pamilya sir nga pa-autopsy? Kana ma'am, wala na po yung plano ang pamilya mga pag-autopsy tapos decide na po sila kung desido sila nga natural death lang. Wala po yung foul play nakita sa investigador. Wala po yung kumbaga sign nga nakawatan or kanang struggle nga gipatay siya ana. Ayan. So sir, panawagan nimo no labi na sa kanang ato ang kabutyag nga mga hinganom nga tao labi na karon kinalapot sa election though wala pa ta nag kaning alcohol ban no. So panawagan nimo sir. So katong tao nga hinginom. So kini siya kuan mo gini kanang mo gini mo kumbaga adlaw-adlaw na nga ginahin mo ba. So katong hinginom diya nga tao kung panawagan is control lang no. Dili ta magpalabihan ng butang kay usa pa maka-doubt sa tong panglawas kung para makapanarbaho pa ta maka
serve pa ta sa itong mga pamilya, sa itong community, o sa itong mga anak, pamilya, o naman gani. Ano lang, so, kuhan lang, control lang atong pag-inom. Kumbaga, ingon pa nila, drink moderately. Ayan. Thank you kay Captain Talina, sir. Yes po, thank you.